Lucas Kapitulo 18. Og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magaampo og dili magakaluya nga nagaingon. Sa usa ka lungsod may usa ka maghuhukom nga walay pagkahadlok sa Dios bisan pagkataha sa mga tawo. Og may usa ka babayi nga balo didto ni adtong lungsora nga miadto kaniya sa masubsob sa pag-ingon. Ipanimalos ako batok sa akong kaaway. Og wala siya una magtagad, apan sa ulahi nag-ingon sa iyang kaugalingon. Bisan wala ako mahadlok sa Dios, bisan mataha sa tao, apan tungod kay ginasamukan ako ni ining babayi nga balo, magpanimalos ako alang kaniya. Tingali unya magapaguol siya kanako, tungod sa iyang pag-utas og balik-balik. Og miingon ang Ginoo, patalinghogi ninyo ang ginaingon sa maghuhukom nga dili matarong. Og dili ba ang Dios magpanimalos alang sa iyang mga pinili nga nagasinggit kaniya sa adlaw ug sa gabi Og bisan pa siya nagamapailubon kanila, nagaingon ako kaninyo nga siya magapanimalos alang kanila sa madali. Bisan pa niini, kung moanhi ang anak sa tao, makakaplag ba siya og pagtuo sa yuta? Og miingon usab siya niini nga sambingay, mahatungod ni adtong uban nga nagasalig sa ilang kaugalingon nga sila mga matarong og nagatamay sa uban. Duha ka tawo mingsaka sa templo sa pag-ampo. Ang usa Fariseo og ang usa maniningil sa buhis. Ang Fariseo nagatindog og nagaampo sa ingon niini sa iyang kaugalingon. O Dios, nagapasalamat ako kanimo nga ako dili ingon sa ubang mga tawo, mga mangingilog, dili mga matarong, mga mananapaw, og dili usab ingon niining maniningil sa buhis. Nagapuasa ako makaduha sa semana, nagabayad ako sa mga ikapulo sa tanang makita ko. Apan ang maniningil sa buhis nga nagatindog sa halayo, dili ngani buot, bisan lamang sa pagyahat sa iyang mga mata ngadto sa langit, kundili hinunoa, nagapamukpok sa iyang dughan nga nagaingon, O Dios, maluoy ka kanako nga usa ka makasasala. Nagaingon ako kaninyo, nga kining tawhana mipauli sa iyang balay nga gipakamatarong labi kaysa usa. Kay ang magapataas sa iyang kaugalingon, pagapaubson, apan ang magapaubos, pagapatason. Og ilang gidala usab ngadto kaniya ang ilang mga bata, aron iyang pagahikapon sila. Apan sa pagkakita sa iyang mga tinun-an niini, gibadlong sila. Apan gitawag ni Hesus sila ngadto kaniya nga nagaingon, pasagdi ninyo nga moanhi kanako ang mga bata, og dili ninyo sila pagdid-an, kay ang gingharian sa Dios alang sa mga sama kanila. Sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga bisan kinsa nga dili mo dawat sa gingharian sa Dios, ingon sa usa ka bata, dili gayud siya makasulod didto. Og may usa ka punuan nangutana kaniya nga nagaingon, magtutudlo nga maayo. Unsa ang akong pagabuhaton aron mapanunod ko ang kinabuhi nga walay katapusan? Og si Hesus miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo, kundili usa lamang, ang Dios. Ikaw nahibalo sa mga sugo, dili ka manapaw, dili ka magpatay, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan. Og siya miingon, tanan kining mga butanga ginabantayan ko sukad pa sa akong pagkabata. Og sa nakadungog niini si Hesus, miingon kaniya, usa pa ka butang ang nakulang kanimo. Ibaligya ang tanan nga imong gibatonan, og ipamahinbahin sa mga kabos, og ikaw makabaton og bahandi sa langit, og umari ka, sumunod kanako. Apan sa iyang pagkadungog niining mga butanga, nagsubo siya sa hilabihan gayud, kay siya dato kaayo. Og si Hesus sa nagtan-aw kaniya miingon, pagkamakuli gayud sa mga adunay bahandi ang pagsulod sa gingharian sa Dios, kay labi pang masayon ang pagsulod sa usa ka kamelyo, sa mata sa usa ka dagom, kay sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Og ang mga nakadungog niini na nag-ingon, nan, kinsa ang arang mamaluwas? Apan siya miingon,
Ang mga butang nga dili mahimo sa tao, mahimo sa Dios. Og miingon si Pedro, ania karon, gipamiyaan namo ang among mga kaugalingon og mingsunod kanimo. Og siya miingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo, nga walay bisan kinsa nga mibiya sa iyang balay, kun sa mga ginikanan, kun sa mga igsuon, kun sa asawa, kun sa mga anak tungod sa gingharian sa Dios, nga dili makadawat ni ining panahon na og labaw pa, og sa panahon nga palaaboton, sa kinabuhi nga walay katapusan. Og iyang gitawag ngadto kaniya ang napulo og duha, og miingon kanila, ania karon, nagatungas kita sa Jerusalem, og ang tanang mga butang nga gisulat sa mga manalagna, matuman dinhi sa anak sa tao. Kay igatugyan siya ngadto sa mga hintel, og pagapatyon, og pagapakaulawan, og pagalud-an, og sila magahampak og magapatay kaniya, og sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya, og sila wala makasabot sa bisan unsa niining mga butanga, og kining mga pulongan nalilong kanila, og wala nila matukib ang giingon kanila, og nahatabo nga sa nagakahaduol siya sa Jericho. May usa ka butang nga nagalingkod sa daplin sa dalan, nga nagapakilimos. Og sa hingdonggan niya ang panon sa katawhan nga nagpangagi, nangutana siya kung unsa kadto. Og sila nagsugilon kaniya, nga si Jesus nga Nazaretnon milabay. Og misinggit siya nga nagaingon, Jesus, anak ni David, kaluy-i ako. Og ang mga nanag-una, nagabadlong kaniya nga humilom siya. Apan siya misamot pagsinggit, anak ni David, kaluy-i ako. Og mihunong si Jesus, og nagsugo nga siya dadon ngadto kaniya. Og sa nahiduol na kini, iyang gipangutana sa pag-ingon, unsa ang buot mo nga pagabuhaton ko kanimo? Og siya miingon, Ginoo, nga makadawat ako sa akong igtatanaw. Og si Jesus miingon kaniya, dawata ang imong igtatanaw. Ang imong pagtuo, maoy nagluwas kanimo. Og diha-diha siya nakadawat sa iyang igtatanaw, og minunot kaniya nga nagahimaya sa Dios. Og sa hingkit-an kini sa tanang mga tawo, nagdaig sila sa Dios.